Action. Naman, palag ka. Tilag. Ang walay uyab, maoy hago. Ang walay. Ay, balik sa. So guys, daghan kay nagtapok diri mga bata. No kay na timingan mi pag abot na mo diri. Naa sila nag-standby. Hello guys! Hello guys! Sa payuto. Misturya ka tong kanvas. Oh, misturya ka. Sige na mong dog betul ata. Ada drum ini mo bos kira? Oo. Sige. Ah, ya. Ay, ketawa sis, gate hawa dia ba? Da kabawas na siya nimo. Camera and pagdali oy. Bro, said cookie. Aska nagtubit-bit blato. Ah, kaamaw gitu niya. Action. Yes. Maka-apil jud ko. Tara. Action. Ay, katawa oy. Katawa ka nang itin. Mas katawa si mo no? Bakit hindi action? Shout. Action. Ah. Action. Naman, palag ka. Ay, lagi action. Naman, palag ka. Tilag. Sige paskitan. Pwede na kayang biyan. Kumay kunik. Action. Gumaya nila ta eh. Murag gugma sa akong uyab. Murag gugma sa akong uyab. Murag gugma sa akong uyab. Gamay kay ako. Gamay kay ako. Dako kay ako. Murag gugma sa akong uyab. Gamay ka ay. Murag gugma sa akong Perting gamaya. Perting gamaya. Perti Samtang gamaya. ako. Perti Samtang gamaya. ako, ah. Samtang ako. Perti Perting dako, ah. dako. Ay. Yeah. Perting dako aw. Ligo sa tabo. Camera. Okay. Okay. Pabitang una. Ready? 4, 2, start. Sige labay yun. Daba. 4, 2, start. Ano pa? Sige labay nyo. Action. Bay, undang sa ko kay. Daghang pa kayong assignment. Kaatay punyo ba undang ka bay? Kasal bro, dako lang naon mo. And action. Undang ka? What the fuck? Ay pagkita na ko ugman daota ka. Kay Puspos bali-bali ang kita liyog nimo. Naong din. Ha? Muli ka? Jadi ko napabason? O sige bay, uli lang bay. Sugtan niyo muli bro, ay pakita og 5 adlaw, kontrata na kay pakita ka. Silong kita naong. Importante priority. Sige din. Importante priority. Silong na importante priority nimo dia. Let's camera and action. Unya! Undang dakil basta! Nasa ko Oh, kamu duha. Camera action. Masa katos kita ka. Sakit. 4, 3, 2, and action. Sige, play. Kita. Yan na ba? Ay, Action. Cut. eh, way sakit. Da tagam ka, dako na naong nimo. Isa kaya! Ay, sige. Sige na. Camera and action. Sakit ba to? Muram sa gwapo. Sabtong ka. Action. Sakit na ba ito yung mga Francine? Ako gay makabawas yung buhangap. Puspos gini-gini ka. Cut. Ay, camera action. Ay, sa balik ko sa desa. Nalimot mo. Aling tabuning naong. Kaya camera and action. Ako'y sala ninyo. Ano sa ba? Sabi. Okay, 4, 3, 2, action. Ako'y sala ninyo. Sa masultin mo Lloyd, ganun dugay mo kasi ha. Basig ni hika pa tos buto. Ha? Hika pa tos buto, gamay. Ano, salat. Salat. Ikaw. Masultin mo Lloyd, ganun dugay mo kasi ha. So guys, naghulat pa mi ni Lloyd kay langayan kay tanan asa ka to siya naghatod ka.
kadugay. Wata kay bawa to, natakpan to checkpoint, tama na gigon nga gaba-gaba. Tara di ay, wa nagpalibak ako migo. Mura mag nagda sa salida. Let's go guys, let's go. Memory card. Yan, dito na memory card. Gitoon tayo ni memory card ay. Ari mo nangan tayo para mali. Direct. Ang sunod sa memory card, kaya yan ipangkanta tanan. Ang kauban na dumanat. Hello guys! Hello guys! Para makita sa video, YouTube. Oye, atay! Ikaw na lagi. Mga vlogger. Amo artistas vlog. Nagantig pa. Dili. Taga-adlaw man na. So guys, daghan kay nagtapok diri mga bata no kay na timingan mi pag-abot na mo diri. Naa sila nag-standby then kita daw sila sa mga video. So, here we go. Here we go. Ang among mga pansit. Go. Uy, mga artista sa YouTube. Mga artista sa YouTube. Ay, gamay na ito. Nasudlan diri sa una sa. Ito na sa video. Mapil vlog ano to mo? Okay, mapil mo. Okay na to. Makulong. Sikop. Butang isa ang lilipad ay ibon to ya. Kamu ni bala, jadi video hilang. Ini sana. Kita na ka bato niya. Ya ako dai kuhaon ako Action. Bay, papil ako. Action. Ako na si Hago. Mana ka? Sige lang ako, hindi kami na action. Sige lang ako. Murah betul kau crush. Balik. Ako dito stop. Murah betul kau crush. Mana ke chance dia? Next. Nilai. Sige naman kita Hago. Di mo ta paboso na. Di na po ta paboso na ni. Piste, sige, panago na mo ha. Yung piyong na ko. Kay buang. Action. Ya, mag-ihap na ko ha. Panago na mo. Try action. Ang wala yoyab ma, oy Hago. Au. Sige na. Tago na mo ha. Ready for action. Sige, play na. Tago na mo ha. Pagkitaon to, bisig asa mo tago. So, next. Editor na yan. Action. Nanago namin yo! Yo, nanago namin! Kailan yo! Action.
Sex bomb, sex bomb. Beta. Kita mo na ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Beta. So, mana ka? Mana ka? Kuya. Kita ulo. Kuya. Ipagita mo. Duwa sa mo na. Ano ka? Kuya. Beta. Kita mo na ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Yeah, kasi kita mo siya. Ayun na dun. And action. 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 Surprise! Mga Surprise. Surprise. Motherfucker. Motherfucker. Camera. And surprise. Surprise li. Camera and action. Surprise! Mga motherfucker. Lagun sa mo dia. Nag-ilo-ilo mo sa. Guys, sakpa ng mga buwang dako dia. Action. Boy, dragon ragay mi. Ketawas dan yun. Okay naman tapos. Yo, talo yun lang, bay. Talo. Uy, apa mo dong? Talo yung iloy. Kamu tong nasa video no? Yan yung tanawin sa YouTube. Baru na ka. Oh, dong. Bang! Bang. Bang Donis! Bang Kaloy! Okay, ready, camera. Saka puro ito, action. Chapa lagi. Puro ito, action. Ay, ano din, tuloy. Ya, alas ka una. Alas ka usara. Camera and action. Ay, Ang mura mo! Ang grabo! Ready? Karon pag ka nabay na si Kayo. Pour ito and serious now. Okay. Isog down yung mga shot. Pour ito and action. Dayon. Check lang. Bakit nagalaw? Ikaduha nga ha. Ikaduha nga. Shot gina. Shot gina to. Ana nadaan. Ana tagin. Ana ko tinuod. Shot pagid ha. Pour ito. Serious. Kuyawan. Action. Ayo. Pause. Amma, mama ako sila, amma. Pause it. Okay, balik. Kami kami picture niyo. Ayan. Camera and serious and action. Cut. Dapat pag pinakalas. 4, 3. Ay, ka-afford. Ay, sige. Karoon, hindi ka na i-copy po yung 4, serious. Kuyawan. Yan. Ano? Mana kayo? Mana ka rin. Silpi ka rin. Baru na lahat. Likod ka na. Baru. Tuh, apa dong? Kita yang naon dong. And action. Balik. Awkward. Awkward. Ay, ako easy. Action. Mama, Papa, gusto kong dinabay ate ko. Ya, gusto ko kape. Sa pangingutong.